Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabuhutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabuhutan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan, ipahibalo sa kanasuran ang iyang mga buhat. Hinumdumi ang katingalaang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga kahibulungan ug ang mga panghukom nga iyang gipungat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabuhutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan nga iyang gihimo tali kang Abraham ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaak. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabuhutan hangtod sa kahangturan. Iyang gipadaghan pag-ayo ang iyang katawhan ug gihimo silang mas kusgan kaysa ilang mga kaaway. Ang ilang mga kasing-kasing iyang gipangusap aron ilang dumtan ang iyang mga alagad. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabuhutan hangtod sa kahangturan. Gipadala niya si Moises nga iyang sulugoon
aron nga iyang gipili. Gihimon nila ang iyang mga tilimad-on dito kanila, ug ang mga kahibulungan dito sa yuta ni Hasen. Ang Ginoo na hinugdom sa iyang kasabutan hangtod sa